Panultihon 18. Ang tao nga dili makighugoy-hugoy naghuna-una lamang sa iyang kaugalingon, ug musupak sa bisag unsa nga giisip sa uban nga husto. Ang buang-buang dili magsapayan kung may masabtan ba siya wala, basta lang nga makapadayag siya sa iyang panghuna-una. Ang sala ug kaulawan dili gayud magbulag, kung mawala ang dungog mubanos ang pagbiibay. Ang isulti sa tao usahay mahimong tinubdan sa kaalam, lalong kini daw dagat ug nag-agas daw sapa. Dili makatarunganon ang pagdapig sa sad-an ug ang paghikaw ug hustisya sa walay sala. Tungod sa pagpataka ug buka sa iyang baba, ang buang-buang makatilaw ug sagpa. Kung siya mosulti, nagdaot lang siya sa iyang kaugalingon, kay maalaang man siya sa iyang kaugalingong mga pulong. Ang mga tabi daw lami ang pagkaon nga lami kaayong tunlon. Ang taong tapulan sama kadautan sa taong tiguba. Ang ngalan sa Ginoo sama sa lig-ong tore, nga kadangpan sa mga matarong aron paglikay sa kadaot. Ang mga dato nagtuo nga ang ilang bahandi manalipod kanila sama sa hagbog nga paril libot sa syudad. Sa wala pa ang katalagman ang tao mapahitas-on apan ang pagpaubos mag-una sa kadungganan. Pamati una sa dili ka pa mutubag, aron dili ka maulawan o mahisama sa buang-buang. Ang tinguha sa tao sa pagpakabuhi sa panahon sa balatian, makalig-on kaniya apan, kung mawad-an siya niini, hayan nga mamatay siya. Ang mga taong maayog panabot, gusto ug andam kanunay nga makakatpon. Kung gusto kang makikita sa usa ka dakong tawo, dad-i siya gasa ug mulampos kagayud sa dakong kasayon. Ang unang musulti sa usa ka husay murag husto, hangtod nga sukit-sukito na siya sa iyang kontra. Kung ang duha ka tawo nga gamhanan maoy magkaatbang sa hukmanan, ang ripa makasulbad sa ilang panagbingkil. Tabangi ang imong igsuon o manalipod siya kanimo daw usa kalig-ong syudad. Apan kung awayon mo siya, dili ganiya tabangan. Kinahanglan nga sagubangon mo ang sangputanan sa imong gisulti. Ang imong isulti makaluwas o mulaglag sa kinabuhi, busa kinahanglan nga dawaton mo ang sangputanan sa imong gipanulti. Kung makakaplag kag asawa, nakakaplag kag kaayuhan, magpaila ka na nga gipanalanginan ka sa Ginoo. Kung ang musulti kabus, mugamit siya sa maikugong mga pulong apan ang dato, hait og sinultihan. May matang sa panaghigalaay nga dili mulungtad og dugay, apan may mga higala nga mas maunungon pa kay sa mga igsuon.